Yes, ang duha ka sospek nga riding in tandem sa plano ni ining pagtiro sa usa ka konsehal sa munisipyo sa Hagunoy, Davao del Sur. Human nga mipalya ang dala ni ining armas ni ini lamang milabay nga adlaw. Nakuha pa mismo sa CCTV ang panghitabo kung asa duha ka sospek ang miabot sakay sa usa ka scooter type nga single motor. Diin daling minaog ang angkas ni ini nga dunay gikuot gikan sa dalang sling bag. Dayon gipuntirya ngadto sa target nga nailhang si konsehal Melvin Otero Ordaniza. Matud usab sa nahimong pahayag sa maong konsehal ngadto sa Hagunoy Municipal Police Station pasado alas 4:11 sa hapon dihang nahitabo ang insidente. Samtang anaa matud pa kini nagbarog gawas sa barangay hall sa barangay Poblasyon dihang miabot ang mga sospek o gikumpirma ni ini nga gisulayan siya og pusil apan napakyas ang gunman human nga wala na nakabuto ang dala ni ining handgun. Naluwas gikan sa posibleng kamatayon ang konsehal kinsa daling misulod sa maong establishmento samtang dali usab misibat ang mga napakyas nga sospek ngadto sa wala hisayring direksyon. Sa interview sab sa XFM Davao ngadto sa Hagunoy Municipal Police Station, padayon matud pa ang gihimo ni ining investigasyon kalabot sa maong insidente sa pagtinuo sa maong riding in tandem ug kung unsay posibleng motibo ni ini sa krimen.